Okay, welcome back. It's me, Kopi Short. Ako siya mag-boost over ni Manoy Chris TV, mga idol. Medyo napagaw maguni siya in town. Kano si Manoy Chris TV, mga idol, simple lagi kayo niyang kalipay. Makatagay lang ni gamay, solve na na iyang adlaw. Huwag niya paminawasan ni ninyo, kay mukanta ko no siya. Naun siya maning tawhana in town. Oy, hangol makanig mikrofon ba? Pero paminawon sa nato siya. Like the walls get loud, I need to survive, but don't know why you are. Oy, time out sa mga idol ha, kigibutan na pa may sabong order. Final na to kung order, upat ka dragon o tulo kahina. Pili lang sa day na ko sa kapanako. Short rumble na ha, para na sa adlaw minatay ha. All around, we've been so far, been so simple. I'll be counting a million stars, my Lord, so true. Oy, hala, natumba pang gibidyo ni Manoy Chris TV. If I had to choose one place, those things are rest of miles, and the world will tell. Lord, I sense close to you. Pasensya na mo mga idol, kay giubo maguni si Manoy Chris TV in town. Partida na ha, giubo bagay ng tawhana ha. Ayaw sa palabiig panghambog ko piso. Gipa-voice over agani kagkadiyo. Panubrahan sa nimo pamutbot. Oy, kay mauma sa na tinuod Manoy Chris TV. Nahala, inom saan ang tiki-tiki para maayo ka. Para mo kondisyon na kag maayo ba? Unsaon pag kondisyon ako ani ingko piso? Nga estimate taon ni akong giinom oy. Manak kog inom ganina ingko piso tong usa ka botilyang flavored beer para pabuhi ragot sa dugo ba. Mao din ang nagbarog sa lamesa Manoy Chris TV, wala na isulod. Ngayon wala man na nimo pun wala na kay kwarta Manoy Chris TV. Pakaluoya ko dahil nimo. Ayaw lang po di bulgar ingko piso. Ato-ato lang na agad. Count on you to be. Oy, Manoy Chris TV, ayaw kayo na tinuta, oy! Maluoy po ka sa silingan ba? I traveled so far, yeah.
Manuel Cristive, kataas pa ni mong tingog, mga usa ka dupa man ko. Huwag tulo ka dangaw. Nga, oy.